Okay, ani ato sa kabuntagon sa pizza 22 sa Agosto no, adlong Sabado, tuig 2026. Okay, sige kaingon ko na nga mainit karong buntag no, sa akong niluto gabi sa akong vlog gabi nga galuto ko para karong buntag no, akong snacks o pamainit no, nianag yun. Buntag na sa Agosto 22 no. Okay. Yung anak ko mga igsunan magluto ko, ako ray magtimpla parang klaro yun nga wise sugar nga akong ikao no. Akong ipatamis saging ra mo gihapon balik-balik nga putahe sa akong mga pagkaon no nga white tamis okay mga igsunan no, mga inaani ra sa kabuntagon no. Sa dili pa ko mo agakaon ko anak ko kauban ng mga iring mga igsunan. Okay, paman mang mata kung mga kauban dire sila na puy mukaon og human ako og sa mga iring no. Kita mo sa iring nako kakaon no. Siya ra usa no kay ngano ang akong iring gud disiplinado. Kung tagag pagkaon magilis-ilis yun na sila kaon o gamay ra o usa ra ka plato, mag-angay na sila manawag po na siya sa uban niya ipakanon niya siya na puy dili mukaon yung nana ra na. Siya wa nam kaon no kanto na pong usa kita niyo ya sunod kay kanto na pong usa mao na pud ang usa tong nawahi kais-ilis na sila para nang iring diri sa mua di ba. Depende na sa imong pag tratar sa iring og iyon sa nuko pagkaon nga imong banlungon kung magiilog ba mura pug tawo murag bata pud nga magiilog di maayo kinahanglan yung mag-angay sila kabuok yung lakaw ang tulo na pabilin pero pag uli adto mangita po itong pagkaon tagaan po na ako sila na pong tulo mag-angay no ang ana lang iring nako diri at will train yo sila sa mga pagkaon nga ilang tabangan dili kay magiilog magkagsuna no di priya ng uban kung iro no ipakanon madungan ni sila ilugon yun sa iro nako magigsunan piting laog ka po to iro no di magigangay ito sa iring pero sayang kaisig ka iro sayang inahan mohatag mga inani puto na train puto nako nga manghatag siya pero sa iring hakog siya sa iring sa dili parihan niya og tribo. Inaana ra kung hayop diri magisunan magiangayon sila sa parihan nilang iring o parihan nilang iro ang inaana no. Okay, ambot lang pud nganong wa sila magkaangay itong akong iro may istorya ko nato nga ang iro magiaway yun. Salamat na